sa dili pa din ako sugdan kining akong balak no. Hi di ay kay day Meralyn Habagat. Usa ni siya ka friend ako sa Facebook nga kanunay po ni siya gasunod sa ako ang mga post ug naminaw sa akong mga balak. Balak naguluhan. Ikaw ang akong kalipay. Sa matagpitik ning akong kasing-kasing, ikaw pinangga ang kanunay kong gihuna-huna. Nga sa matag gutlo ug takna, ikaw ang gusto kong kanunay lang nga makita. Usa ikaw nga gihigugma kanako, nga gihatag ning bathala. Nga diha lang ako kanimo nakaangkon sa tinuoray nga pagpangga. Ikaw ang akong kalipay ning dughan. Nga sa tim-os kong pagbati, ikaw lang ang akong gihalaran. Kalipay ang gibati ko nga ikaw akong nakit-an. Nga gipangandoy ko nga sa hingpit ako una ikauban. Ikaw pinangga ang kalipay ning akong kinabuhi. Gidawat ko ikaw og gimahal sa walay pagdumili. Tungod ikaw ang akong kalipay o gipangandoy dinhi ning kalibutan. Nga unungan ko ikaw hangtod sa katapusan. Ang atong gugma ato kining ampingan, aron wala na kinipay pagkapukan. Bisan pa man sa mga pagsulay nga moabot sa atong kapalaran, pinangga ko dili ko na ikaw gayud talikdan. Tungod dili ako buot nga mahanaw pa ikaw sa akong kiliran. Ang matamis mong pagpangga akong natagamtaman. Sa akong mga kasakit imong gitambalan. Ug sa akong mga kaguol wala mo ako gipasagdan. Kanunay nga anaa lang ikaw nga akong kauban. Panahon sa akong kalisdanan. Pinangga, gimahal ko ikaw pag-ayo. Tungod sa ikaw katawo nga buutan ug respetado. Ug ang tanan isalig ko na kanimo. Hinaot nga dili na ikaw kanako pa magbag-o. Daghang salamat.